Morning, guys. Mahutaw. Good morning guys, mga ang taninjo. May mga pansit ug itlog. Kaning pansit aman ang giluto gabi Mo yung magpagisa karong buntag kay diha may nasubra diha. Ang mga kuyas to na diay sila guys. To na sa eskwelahan ng mga kuyas. Ang larga og sadyo. Ako po. Si Kim Kim. Agamang kimyat mo school pod ni karon. Agamang kandidata. Agamang kandidata sa kuan guys. Sa King and Queen. Silang school si Kim Kim. So sa Kim Kim guys, apel siya sa King and Queen. So apel si Kim Kim sa kandidata. No choice guys kay silang tanan apil. Gawit na kaya kuha na yung subre. So muna ilahang kaano di? Muna ilahang sobre ni Kim Kim guys dia. Asama? Sa itong school, King and Queen. Asa ba? Talaka. Muna si guys sa gilahang sobre. Apil si Kim Kim, isa si Kim Kim sa mga kandidata. So no choice guys kay sila tanan apil mga estudyante sa apil si Kim Kim, isa si Kim Kim sa mga kandidata sa King and Queen sa Queen ko no. Unsa guys, aghang gusto unta lagi di sa napapil si Kim Kim kay pa man lagi ang taon ni beut. Oh, buta na di ay. O palagi ang taon ni alamag sa mga nanay nga na bitaw. Pero kay pag ingan na mo daghan jud may parents nga di inta sa paapilan ag mga bata kay gagmay palagi. Sa kay ang mga teacher, agilang advisor kani ingan man nga why exempted tanang bata apil. So sa ilang school guys, 30 man sila kapin or 32, 33 may nga na sila or nga mga 30 kapin na silang estudyante. Sila tanan apil guys. Og si Brianna kay transfer na mas Brianna mo nang unay Kim Kim. Among classmates sa bago. Mag-ulap po na. Tomoto siya guys. Pagos gazud mi tanang parents. Ay, may exempted. Ay, nga lagi may di sa lagi papilan nag aga po usad ko sa ingan nga di sa napapilan kay haba lagi alamag ni Kim Kim na may ingana. Kung di nalaman na saan pa man nga na ano man lagi, wa jay exempted, way balibaray ko no. Mo ni siya guys. Ag sobre ni Kim Kim. Ja. Mawas ko meninjo guys. Mawas ko meninjo guys ya. Malag piso-piso anas Gcash. Piso ba na pang ga? Para sa ilahang for school improvements. Amo naman na yung dawat guys kay tama nag-eskwela ang mga anak. So amo na naman yung dawatan. So why exempted man. So tanan, pagus de tanan guys. Mo na igen, why balibaray. Why pagsanay pero why balibaray. So sa galaman guys kay para mapud sa ilang eskwelahan. School for school improvements. Kay daghan pa jud pagkuwang na sa ilang eskwelahan. Sumoto guys agilahang King and Queen of Heart Bohol IFI Kindergarten School Karangi Alicia Bohol. Ang lagin instant canvassing guys karong February 9 mo na ilang canvassing nagilang coronation February 14 inig ka kuan Valentine's Day agilang coronation pohon. So mo to guys apil si Kim Kim, isa si Kim Kim sa mga kandidata ilang King and Queen. Basig na mo yung mga mamiso na, basig na mo yung mga tagpiso na sa inyong Gcash guys, hagbangin ninyo diya. Mamas ko me Kim Kim, mas kay tagpiso. Salamat daan, God bless. Love you all. Mauta ninyo guys. Bot na dito sa mga kuwan. Ano na ay Pagkat na ko ay mga guys, karing natay estudyante, basta na yung mga kuwan sa eskwelahan at itong suportaan. Eskwela magatong anak,
Masad man lagi ito sa portaan. Yes no. Nga ni ka dyan pa eskwela ta. Sa una, mamiyak mo ka ba? Bibito ko. Okay, mamahaw kami guys. Kaya human mo ito sa mis ang buhiin na matong alugwagan. Mga kauwan nun. Ka na. Ano na itlog be? Hindi kag egg. Sa may imo lang egg. Panit. Kanang puti. Pansit rak no ija guys. Ganahan masilog magluto ko pansit. Kani nga ni ba sa gulan rag sardinas. Gabi mo na giluto gabi sa nama. Na pa man na sobra may magi sa pamahaw haron giinit guys. Mao tanin jo. Na gabi guys. Gabi napatabang ko sa mga manghud nga masira dato sa mga labat. Motong ya may sin nga available aghang manghud, ya may sin nila nga wa gamita. Madihara sa ibabaw pa silang kulungan, pahugman ni janahe. Motong to ana amo nang giali dato portahan, di na to basta-basta maabre. Ha. Ipaadyon to nilang maadyo kay lagi sang gabi Dahil daw katawo nga dito nagbarag-barag dito ang atbang sa mga ngit-ngit baja dito dapit nga side. Ito hanggi videohan. Ngit-ngit ito nga side. Na ang nakatinga silang samot kay pagpasiga sa saga nila. Dito dapit. Nagdali-dali og pang nuot datos kalabangan. So sa may buot pasabot na to guys. Nandiy tudo nga di maadyo no. Kay ato man na to nag-agis kalabangan. Hindi. Ato mabaja dahil sa mga niaging gabas mga niaging buwan guys. Aga mong usa ka kanding baga gi among-amungan. Amo pang kanding nga laki. Itong among turo. Dito po na nabutang napit sa kanang naay agianan. Tos bintana. Maduga ni kaya na tos Oreo. Isang hukot ni Oreo nga kabuktuon guys. Kaya si Oreo mo atrak ka. Kaya siguro mga tao, katong luha ka tao padung musud. Di man sila kakuan kay na may mga iro. Para mang pangusig. Nag-iro pa dahil sang igagaw. Sige pag-usig. Motong sige sa gunso nag-usig. Nagpasigag-sigag ang igagaw. Motong papasigan na siga guys. Ang duha ka tao. Musuot sa kalabangan. Ang to padung kay labang naman na padungan to sa mga unahan. Motong gabi nagpatabang ko sa mga manghud nga maalihan to taon tong amang agianan. Tos kanang nailabat portahan kay wa pa man lagi to mahimo iportahan. Ang gisugos pa pag Abril wa man pud lagi taon makapanday. Mo to guys, salamat sa Ginoo kay na salamat sa mga manghud kay mao taon sila nagpaadyon dadto. Ya. Ang mga iro po na hanggi pang tasan og mga hukot. Kay kanang moabot dadto sa mga labat. Kaya madyo nang ugnay magbinuang. Bahala sila. Hindi man nato nila makitaan pero na may mas labaw nakakita nila. Yes no. So malagi na hanggi kakuan nga kada bitaw na mga bisyo ba. Yung mga tao nga na mga bisyo. Manarbahon ta. No kay kasagara makahimo og di madyo kana magungnay mga bisyo nga. Labi na ng mga sugal nga na. Pabay ka provide sa ilang sugal og trabaho. Mo na. Usa ta mamisyo. Manarbaho gud. Kay manghilabot ta og kuan. So wala gyud pag ko kay bawo guys ug unsay purpose dadto kay ngan didto man napaatbang-atbang sa amang na ba sa imong mga buhi yun. Na dito pa dos ngit-ngit. Napagpasigas-sigas ang igagaw, grabe mang dali ang maka dagan nga tos kalabangan. Yes no. O na dito tudo nga di maadyo. Di ba Elia? Mo na diha. Na kuan na baga may buhi undas nangagi. Kaya kaning nga ni guys nga mumuhi ka nga napay mainga na bitaw. Hadlok. Hadlok rong panahon na. Ginoo na naman yung antigo ng mga klases taong ingana guys. Nga imbis namuhi og naning kamot ning isig ka tawo na dapat mga taong ingana nga maning kamot pang manghilabot trag di ilang buhi. Wa man jud to lain purpose guys kay tao pa to nga mga way tujo nga dautan. Di sa to managan. Hadlok na rin panahon. Di ko kumbensaan guys. Ang dari ang mga pauban ko sa manghud.
Kumakuan na rin kami camera. Ang sa pila sidlan dari. Dahil sa kasakong labhunan. Saan ka? Ada. Ano ko? Nanti ko na nahala eskrog. Kamay mo. Wala na. Aron guys, hindi man magkuan at tumis kanding mga panglugwada na to karon. Din na mo ipaladyo, kay delikado dararas deu-deu kana malantawan bas nay makalantaw, na ibili nila sa tatay. Di ako makumpiyansa sa mong buhian. Kay das nangagi mo lagi tong gihilabtan, gi among amungan, gilaplapan nagpaa. Hadlot, hadlot ron panahon guys. Munang di ta magkumpiyansa jud, ampo ta ka na Ginoo nga ipaladyo ta Si Kuya dana. Gali jatong kanding. Luos Kuya Gail, suko in taon. Wa ko pa cellphone. Nasuko na si Jawa. Ampo, gadsa ta kanunay guys nga paladyo ta ng mga klasihas nila lang. Hindi na maadyo. Samot na ron kay murag way klaro ag was atong Tupod butang gobyerno na pa. bao gajud. Guys, nanay nanurot sa pichay di ah. Pud, di na dari tamak-tamakan kan na mga pichay na nanurot. Sibig, ano lagi na tumbikin na mga pichay. Ano? Nanurot uban ka ha. Ang tukas pikas sa liliin ka reject. Mulugwa imis kanding ron. Ha guys ta. Sirado na sa mga manghudari di ah. Di na basta-basta maagian. Maagi na rin. Lagapak mag-agi. Oh, what's up? Tara ka. Di dari. Uy, ning terek ba ka? Uy, di agas ning terek kagaban. Di Thank you Lord. Dan nanerek dyan. Madyo naman tao nang di nakakaas manok. Di nanerek dari. Dapod. Kanang butangan og kagingking aron di kakaas manok. Kanang guys, sanang butangan unza. Ako kagingking. Yoyo. Lagi partners Oreo na guys. Nakauyab na mas Oreo kadugasan na ris bahay. Na, sungo naman si Jadari na Anang brown. Alaga ka. Na, tingaan sa may mga anak mo na magkakalit. Yo. Ano may isang uyab guys na Anas Oreo, gisuong na darig laki. Agah. Ayay, mga wag na. Ha, tanah, maglugway mis kanding guys. Dara na halugwad yung mga kanding guys, di Kay dari baysang manghud naman na nagbaysang manghud. Dari pati padag isa. Ngay daug bay. Aglaki, tuwar pa dadto to Ag sa kalaki to dadto. So dara sila das Di sana mo sila ipaladyo kay delikado. Kay murag na ay nangato ag kamotrong panahon na ba. Yes no. Simba ko unjag. Na Ginoo si Lord na naman si Ginoo na naman si mantigo nila silang kabuang. Maning kamot punta di kay manguan. Yes no. Pero man lagi pagkukita. So tugyan na din hatanas Ginoo. Harag laki dari na maibutang. Dura kay dura magmabay. Ka Ilya tanah. Sumato na mi guys kay mo school na amang bading gamay dali. Sus Ginoo ga suot-suot in tawot pa ni sag. Uban nakauna na. Nagkanding na rin isa di Dara naman sa ibutang. Nabsab mo sa dari. Yang mamat wa dako. Nara ka nge. Tata nara ka na. Yung school na gamang batang gamay. Muna yung isuo guys kanina, butas. Kaya madyo na magsuot-suot ko itong kalabangan, nakabutas ko. Mahadlo ko magsuot-suot ko kalabangan og hingani hang isuo sa nilas. Madyo man yung butas kay habog man lagi sa hang hapuan. Kanina, habog man siya. Di ka abot ang mananap. Tapos ang ligo og bading gamay kay to ana na. Naguna na sa ripo. Ito, nablig na gani. Padong nami uli guys. Di ka na mag-eskwelahan. Kaya mga kabataan na parade nagpanguli. Nagparade na agtulo. Mga porma. Padaplin. Sige. Hinay ka madam agmo. Siyan. Yan. Ayak ka una. Di man pa unhong kim-kim. Madam ag lagi. Gara jud ba? Ha nagbuwak guys ha. Mo na si Zay buwak sa utot-utot guys kanina. Mo ni utot-utot nga buwak. Kanina. Utot-utot nga buwak.
May daghan dari di ah. Mato na ka, buyok. Bye-bye. Paghinay, day. Kaya madamag, day. Magpurma, eh. Ito, nagdagan-dagan na. Unan na dyan ha, guys. Madaplin! Oh. Uwan dahil sama gani, ha? Sa gunso na ni uwan, hapon uwan, karon uwan. Adyo noon, kaya rong maka tubig ang mga basak na ris buhol. Mazalay pagtibok buhol ni uwan, guys. Murag danir siguro pa sa Alicia. Murag gadandan ag uwan karong panahon na. Mali na mi, guys. Sa mga balay. Kay alas 10 na kapin. Diyan na miss, bye guys. Bye-bye Diyan. Bye-bye. Pahinay, ito padaplin ka kay dangag. Ana. O, pahinay ha. Diyan among kimyat. Nakay kagwanday. Na perfect. Cha, very good. Tanaw taron. Isa. Uy, nasabit ng hampadong. Nansa na ba ni? Uy, nansa ka na ba? Hindi ka naman ibot. Alright. Ada kaya lagi yuk? Balik dyan mo? Selamat. Thank you. Uy, dia tagaan ni guys. Ubajabas ya. Oh, dia pa jika pajas. Uy, grabe naghanap purutas dari bay guys dia. Daghag purutas. Mura na rin mga nang purutas. Yes, ya guys. Naghanap purutas dari bay dah. Alam ya, oy. Thank you sa Bajabas. Ngarang kadake bujag. Enggak dapet. Thank you Kajo sa nag-give dani. Bayabas. Guava ini. Hoy, ito sa hugasan man nato. Hugasan man nato, hugasan. Ah, excited. Excited pa ako na. Oh, dan na guys. Alami oy. Namiyag tabo na inday. Ha? Aso ipakaan ng liso. Parang pakpak kay maraman na si Zay na vitamins guys no. Tengon pa dir. Dito ra sa mesa. Agay ra luuja di ko no pakanon kay jagtubhan. Ay, di pakanon kay jagtubhan ka. Dengan. Ah, jagtubhan. Le. Butang eh. Dagan. Dagbutang eh. De. Asa ka sang tengah-tengahan guys, tengah-tengahan kay ang adun sa mga kabataang Pinoy dari bahay kay magi ilog, delikadong magi ilog. Di na pwede kan aning liso ha, kinahanglan ka nirang upak ha. Sama ni. Guava. Kalang yabas. Bayabas. Hindi Jesus. Ya. Salamat Ginoo. Ug salamat pud sa nag-share dani. Daghan ka dong salamat. God bless. Mamunga patug daghan ka dong Bajabas sa gilahang punuan. Aso sa kay watong ang pikas-pikason karon di mo manggilalis mong tulo. Lalis me. Ha? Ayaw. Ayaw lis. Yan, si Papa Gabriel mo nagdigamo guys, tiya. Kanahan ka kung nas Papa Gabriel is bye bar nga kakugihan ka jo. I love you pa der. Kugihan ka jo nagdigamo na. Ha? I hate you. Grabe, I hate you mga jud. Anong I hate you man? Na nagana kay laing I love you han. Ha? Baiti. Hak na gajud ning kalakihan ni, tiaw. Igo sa kadaring Bajabas ngarang nakaari ha. Tengah lagi. So, tengah. Kani. Nung lami na na. Bulun man ka. Luod. Mora na imong bahin kay tabuwanan man ka. Luod sa oy. Kana sa kubis bahin nimo. Kaluoy, taon na ran ka kamato. Oy. Tabang malangit ang gamajag bahin, ha? Nga, basut day. Di man kakadot. Habo man ay mangipon. At ang ipabaid. Mataga ka diha. Kalang gusto. Oh, mataga ka sa ka. Kalang gusto. Pahinay. Tangko. Yan na guys, gipikas-pikas na, giangay. Ang adun, karon din magi sinumbagay ning agi na ni. Delikado mag sinumbagay. Oy! Oops! Wow! Yehey! Ise! Balintongkin. Mazo na, aptik sila yakin kinusao. Liso na pa dir. Liso na, nas tengah na. Saba na. Kuha ng Guys.
Liso na liso. Oh, di ba? Di mo damot. Ay, tama na eh. Ay, patagaw man natin apil sa na. Kita pud. Huwag liso ni mo day. Kanang kainday ko ay naglisodaan kay aron din sa tebon. Asa lo pagkan anang lisoday kay delikado. Si after ng kunot. Imo na gamay bazi. Imo na ha, imong bahin ha. Okay. Kakuyakin ke, nyehe. Kit kin. Tus ligasin. Lami kin. Wow, buga. Dapat karibinto, nyehe. Kakuya Galbot, si Hukas, way panuhot, yehe. Si Kuya Gal, nagbagot-bot kay gamay ra ko, no. Nagbahin-bahin naman ta. Gamay ra gadahe apa? Kay mahadlok pag ko ka tubo ajaw. Kanang kanon. Guys. Ano ya? Suka. Asin. Aslum na. Aslum na taslian pag suka, sama ka aslum. Ano may ano? Asyam. Ngantangaan. Asyam. Der. Ya, oy. Grabe kasi na naghanap ka ajo di pwede na makadaot na sa tong body. Kadaot na sa tong kidney dai. Delikado. Sa gamatoy. Ganang ipok ng gamapay. Ga saan man na imong gamatoy ipok ni hatag. Di, suoto na ha. Kanang bang pajama. Hindi. Suoto na na. Na naman kay ipok nga gamatoy na ah. Lain ako pajama ba? Pajama na pud. Sige na pag-ilis karon naghanap pud taglabhanon. Di labahan naman. Ang ilabhan na lagi ah. Di sa mai suot kay bago pagilabhan. Labahanan sa di pa suoton. Lagi labhan sa jadi pa isuot. Uma na suoton na. Nabasa pa man. Di, sunod na suoton. Oh, lagi. Ikaw laba kay arong daghan kay isuot. Ikaw ay laba, ikaw ay mama. Nagdire ka mo tabang. Di, Uy, ikaw na yung maglaba, uy. tabang mo papa. Na. Ikaw na yung maglaba, mag-practice na ka. Kamu lang tuwa. Ikaw ragod. Ikaw ra. Ang papa. Wala diha. Ajo ipakita na yung mong brace. This one, hindi man. Sama na. Sanina. Yung mong teeth ba? Ha? Original, no? May ulan mo? O sige laman kag ilis-ilis na kaya hindi ra pa jud ka magyamba. Kamu dahil papa, kamu mangduha. Ah. Ja, ikaw may tigwaswas. No, ikaw may tigwaswas no. No. Ako, ubot lang sa bunga ng anak ko. Nda. Kamu rala, mga ng anak. Hindi ka mo tabang unta ka imo man ang maipok. Ako rin pa ang anak. Ngana. Butang lang ko sabon. Wala diha. Ang Tug na mo dako ka. Tug na ka mo dako pijengan ang mata. Tug pijengan lagi ng mata. Oh. Tug na ka mo dako. Klaro na ipatog ang ka marukay. Karena mo sleep mo ngayon lahag ka. Muka. Nagkatawa ka sa vlog. Tug na, umudak ko.